For today's video mga kabisaya, mobiyahe kita og 6 hours o gadto na to ang capital sa Zamboanga del Sur o ang gitawag nila nga Little Hong Kong of the South, mao ang Pagadian City. So kaning pagbiyahe nako going Pagadian mga kabisaya, dili gini siya diretso nga 6 hours kay daghan kay kog gihapitan ani, but gi sum up lang gid nako ni tanan no, kay according sa Safari Manggod 4 hours lang daw ang biyahe diri sa Pagadian, which is not true. Kaya abot siya kung 6 hours mga kabisaya. 9:30 sa buntag migikan mig CDO ug miabot mig Iligan City around 11:30 ug naghapit pagid mi diri sa Liados Food House kay diri gid mi nag-lunch mga kabisaya ug legit gyud ang kalami silang balbakwa diri og silang Bisayang manok. 2 PM migikan mig Iligan City mga kabisaya going Maranding kay ingon nila na kunoy night market sa Maranding, Lanao del Norte. Around 5 PM, miabot mi og Maranding. Og sad to say, wala kayo nag-display ana nga time kay before gid sa dinner time, grabe na gid ka kusog sa ulan og kamulog giming biyahe sa Maranding mga kabisaya. Kusog na jud kayo ang ulan og diri na lang sad mi nag-decide nga magstay overnight sa Maranding since daghan mi kaila sa Maranding. Pag-ugma around 8:30 mga kabisaya, the weather is good or bad, going gid mi Pagadian kay sayang na gid kayo ang oras na among gibiyahe from CDO to Maranding. So muna siya no, nakahapit dayon mi diri sa may Upper Butadon, Kapatagan, Lanao del Norte. 9 AM nakaabot mi diri sa Butadon mga kabisaya ug nakita na mo ni sa TVvia na maligyag bibingka. Og kaning orasa mga kabisaya, wala pa mi pamaha, wala pa sad mi pamainit ana. Og abi ginakog na maligya si Ate Vivian diri og kape, but sad to say wala no, bibingka ra gid yang gina-display diri. May nalang gani kay nagpahulam ang mga silingan dira ni Ate Vivian og ginitanan sa tubig. Og good news gid kay kana sa Ate Vivian diyan na siya kuryente kay ang likod ana ilang balay mutong nakapansak mi og dra mi nag-init gid sa iyang bingkahan. Dili ta dapat mag-inarte guys, kung walay kutsara pwede ra gid kaayo ning puto sa puto sa gatas. Ba? Matik. Pagkahuman na magpangapi mga kabisaya, padayon na sa dayon migbiyahe padulong Pagadian og diri mi nag-agi sa SND or Sultan Naga Dimapuro Municipality. Wala mi nag-agi via Aurora mga kabisaya kay mas laylayo daw compared diri sa may SND. And after 1 hour mga kabisaya, miabot na gid mi sa Zamboanga del Sur, Pagadian City. Around 11:30 miabot na gid mi sa Pagadian City mga kabisaya. Og if ever gani nga moanhi mo diri mo bisita mo sa Pagadian, make sure gid nga physically fit mo ba or anad mo baklay mga kabisaya. Kay diri manggod murag walking distance lang bitaw ang imong gadtuan mo nang maganan sa kaog baklay or lisod jud kay ka mangita og parking area mo nang kung asa ka nagpark dito na lang gid mo sakyanan og it's either magmotorela ka or magbaklay. But since kay medyo duol ra gid among gapangadtuan, nagbaklay ra gid mi mga kabisaya. Og ang first stop na mo diri sa Pagadian City among gipangita ang Malaysian food restaurant. Kaning Malaysian food restaurant mga kabisaya, medyo mawala gyud mo no kung magsakyanan mo pangita ani. Ang pinaka best option gyud kung moadto mo diri is ang magbaklay og pangitaon gyud niyo street by street mga kabisaya. Og kani ding Malaysian food restaurant located ni siya sa Kampo Islam, Leon Kilat Street ug front lang gid siya sa Tausug Mosque nga yellow gold ang color. Og mo niya mong order mga kabisaya, Thailand fried rice, may guring seafoods, nasi lamak, ang roti nga grabe ka barato. Ani ang nasi ay aside sa Malaysian food, napos lagi na offer lain no food from Brunei og Thailand mga kabisaya. Og gitry gid na kog order sa ilang Thailand fried rice. Kay gusto ko makatilaw authentic gid kayo. Og grabe ka iso guys. Ang iya bitang aroma, grabe nag-overpower gid siya, labaw na ang kahalang. Lamian kay ko sa ilang roti mga kabisaya kay crispy nga chewy nga soft bitaw. Sa sige na tog baklay mga kabisaya, miabot na pud ta aning Gaisano Capital diri sa Pagadian City. Og as you can see, maklaro gid ninyo no nga ang dalan, it's either pasaka or panao gid na mga kabisaya. And that is the reason why gitawag gining Pagadian City as the Little Hong Kong of the South or mountainous terrain. O diba? Anyway mga kabisaya, diri sa Pagadian City kung magsige gid kag baklay diri no, mura ra gid kag exercise og wala pud ka ma-expect nga kanang imong gibaklay isa na nakabuntod
ang imong nabaklay, di ba? Kay mura gina mga kabisaya, panaog, pasaka. Og ang among next stop is grabe na gid kayo kapasaka mga kabisaya. So kailangan na gitag rescue sa motorela. Among second stop diri sa Pagadian City mga kabisaya kay ang famous Sikwati House og ali atong sudlon og tanaw na to kung sa ilang gipamaligya dinhi. Diri sa Sikwati House aside sa ilang gina-offer nga pamainit like sikwati og kanang mga suman nga pear, napud sila mga pagkaon nga mga Pinoy delicacy or Pinoy dish nga gina-offer mga kabisaya og very affordable na pud gapon kaya ra pud sa bulsa. But since grabe na jud kay mi kabusog from the Malaysian food restaurant, ang akong gianoy diri sa Sikwati House is ang sikwati ug ang suman nga lahi-lahi bitaw klase. Pero nag-order gid ko aning talagsaon sa akong pandungog no kaning kamanting sa tuno or kuani siya kamuting kahoy nga gitunuan o giasukaran. Og lamian sad ko ani lang tinambiran nga suman mga kabisaya. Arang-arang jud kaayo kung panaog nga tong pabaklay mga kabisaya. Anyway, around 4 PM pagawas na miana sa Sikwati House og pabalik na sad miana kung asa among giparkingan og na-realize na mo no medyo layo-layo man dito mo na parkingan kay kani man ding Sikwati House na naman gini siya sa pinakaibabaw gud diri sa dalan. So motong nagmotorila na pud dayon mi mga kabisaya. Around 5 PM, iabot na pod mi aning Boulevard sa Pagadian City, mga kabisaya. O kani yung nakita karon mo, kana ang Pagadian Bay. Boulevard na siya dapita, mga kabisaya. O daghan pod na maligya di ano. Pero nag-iisa nga gipamaligya diri sa mga vendors nga nainganyo gid kay kuog kaon. Mao kini ang kinason. Kani kuya? 20, tulo ka baso, 50 pag. So naihalang ang suka. Oo. Wow. So, na siya toothpick. Basta di ko niyo mukhaon sa una kapag burrito na ko ni. Tapos, anak niya dire. Nalingaw kay kugkaon sa kinason mga kabisaya mo nang naabdan gyud mi gabi sa Boulevard og since kay di na gid kayo maklaro mang kinason mo nang nagundang na lang gyud mi kaon og diri sad pagkagabi makita na pud nato ang klase-klase nga gapamaligya di daghan kay Malaysian seafood, balut, mga anli pares tapos na puy mga fried chicken section diring dapita. Aside sa mga pagkaon mga kabisaya, pwede ra gid bumuani diri og magbanding. Parehas ako nakita nga grupo diri nga nag-ani sila no og namingwit. Og aside ana mga kabisaya na puy live band diri sa Boulevard, then pwede sad mo mag-inom basta peace lang gyud. Tungod sa daghang recommendation, around 9:30 sa gabi, on the way nami sa Payag Barbecue House. But sad to say, early magidis laga close mga kabisaya. Og nakita na mo ning Gracian na diri ra pod unahan sa Payag. Og open sila 24 hours din. Og grabe ka brato sila mga baligya mga kabisaya. Sa sige na mo, so bulibot-libot diri sa Pagadian City. Nakita mi ani nga pagkaunan. Og in fairness, grabe ka barato ilang mga baligya diri mga kabisaya. Imagine ninyo kani 60 pesos balbakwa, beef halang-halang 60 pesos, paklay nga beef 60 pesos. Ako bitang napansin diri sa Pagadian mga kabisaya kay grabe ka mga barato ilang mga pagkaon din ni. Tapos sulit pag yun nga karne. Paras ani o kuan kanang your gibitaw siya nga beef tapos wala kay gulay sa gold tapos imagine 60 pesos na siya guys. Yung food trip from the morning gikan atong Malaysian food padulong sa Boulevard, padulong diri sa grabe ka barato guys. Worth it kaayo. Maulan nga kadlawon Pagadian City. Time check, it's 4:40 in the morning guys. Ug ulan na.
Kabalo mga kabisaya, diri sa Pagadian City, mukalit lang gid ulan, din mukalit ta po undang. 5 AM na nami diri sa Pagadian Market mga kabisaya, og as you can see, daghan pagid kaayo wala ga open nga mga tindahan sa Bularan. Og kaning Bularan doon ra po ni siya sa may port. Check, it's 5:15 sa morning og mobalik tanan ta sa Bularan kay dili pa open tanan. Mas mayong gutong muadto ta dito nga open tanan kay para makapili ta sa bulad. Then anyway, nami diri sa Pagadian Market kay nangita mig sikwatihan or kapihan. Sikwatihan niya. Dili usong sikwati dire. Kapi ra gyud. Ah, sige. Salamat. Asan kapihan diri kuya? Ah. Wala mo yung sikwatihan din eh. Sikwatihan. Kapira gid din eh. So, ato dami sa second floor kay na ako no iputuhan dito. So, i-check na to basin na po'y kapi dito. So, wala pa ang puto no. Then, time check, it's 5:30 in the morning. Wala pa ang puto. But since ka wala pa manggid sila, naganahan na sa nuhon ko ka. Nakita ko bisayang manok. Tapos, napag yung mais. Oh my gosh. Mais nga kanon ha. Mais nga kanon. Then, napag yung tortang talong. 20 pesos ang tortang talong. Tapos, 60 pesos ang... Wow! 60 pesos na. Bisayang manok. Mais. My God. I love mais. So, diri na siya sa Lanis Cafeteria. Diri sa may second floor sa Pagadian Market. Liog, ulo. Okay guys. It's sayute. Init kayo? Yeah. Pagka magpamahaw, mibalik na sad mi sa may Bularan mga kabisaya. Og by 6 AM medyo arang-arang na kay medyo dagan-dagan na pud ang nag-open. Grabe ka abunda sa display diri sa mga bulad mga kabisaya. And yes, tinuod jud di ay nga medyo cheaper ang Pagadian City sa bulad. So ang danggit diri mga kabisaya 700 per kilo, tapos ang nukos is 650 per kilo. Isn't it amazing? Grabe ka barato guys. Pa nag-open mga kabisaya, pero daghan kay slide diri day nagapamaligya gid oh. Grabe ka daghan, puros bulad. Katambak niya or mulmol? Mulmol. Pila niya? 280 ma'am. Oh, per kilo na na. Per kilo na. Oh, perfect. Nami ayo oy. Dami ay. Ay, grabe. Ano ito kuya? Katambak. Lauso. Lauso ba? Din magkano? 300 ma'am per kilo. Murag katunga sa kung lawas sa kadako. I mean sa kataas. Para tanan. Magkano kuya? Depende na sa size, kana 180 siya. Lami sad na ya? Lami. Lami. 300. Mabi kong kuan halas. Guys, kuan ni siya kasili or eel. 300 pesos per kilo gyapon. Grabe ka dako. Go sa support guys. Di sa Pagadian, daghan kay mo pwede maistihan nga pension house mga kabisaya, but I highly recommend Homewood Pension House. Aside sa barato, grabe ka limpyo, grabe ka accommodating ang staff, kusog ang wifi, o within the city proper pagid sila. Today is Sunday mga kabisaya, og dili gid pwede nga dili ta makahapit diri sa Santo Niño Cathedral Church sa Pagadian City. Og after sa mass mga kabisaya, bugid kayo diri pud sa gawas kay para sa pud gyapon sa CDO nga daggan kay na maligya og klase-klase nga mga pagkaon. Og isa sa akong gitilawan kaning Palms Empanada and tuna pie nga grabe ka brato mga kabisaya, kay tag 15 pesos each. 15
15 pesos, tuna pie. Mamaya. Our last stop here sa Pagadian City kay ang Breakthrough Cafe mga kabisaya nga duol ra pud kay ni siya sa Homewood Pension House nga akong gistihan. Anyways, kabalo mga kabisaya kung makaani mo di sa Breakthrough Cafe, grabe, mura bitog naka sa other dimension. Thailand inspired ang atake silang design di sa Breakthrough Cafe mga kabisaya. Og dili jud pwede nga dili ta makahapit mga kabisaya before man lang ta mularga pabalik si DO. Og mo nimong gi-order ilang signature coffee og avocado shake. Thank you. Og maunang nahitabo sa akong 24-hour stay sa Pagadian City mga kabisaya. Thank you so much for watching.